Maong gipatawag ta mo diri karon. Kay natay planong buhaton. Unya, karon dayon. Aw. Unsa man na boss? Kay ato day nang buhaton kay way nakalupig sa atong grupo. Wa gi nakalupig. Ato pa ning pakusgon ning atong grupo. Kabantay ka atong laki dito nga piling kayo. Piling guwapo. May lang tumo basketball pero wala to. Ato tong atangan nun niyang gabi. Ay, dili day. Yun niyang karon dayon. Sige boss, wala problema. Mong ikaw. Oh, unsa man boss? Pagandam-andam na diadaan. Ibaid na ang imuhang 1,000 kick. Hachu! Kana mo gani tinuod. Kita ka na boss. Bruce Lee ang nagtudloan sa kuha. Pero sa jakitan, ako itong gitudloan. Kana mo na akong gusto ni mo. Kay si bisag si Sanchay, naibog ni Daming So. Klabiha ko na boss. Ako ra ang pinakaisog dire. Parang mga babae tanan maibog sa ko. Ay, kana boss, sige boss. Unyang karon dayon. Andam na ta. O sige, tara. Bakit ana tong aktor ra boss? Ako'y bahala boss. Ako'y partida to daan. Bigyan ako tong kaisa. Siro kapitis rewa ato niya. Ako'y bahala boss. Ay na mo dira. Wa ra to sa ako. Kamo, mga bata pa kay pong mga mobs. Ako'y tira to, kaisa to. Ako tong kuto-kutohon, gawas ng noodles ato. Pantay lang bitaw boss. Uy, Choy! Imo ning bula? Bago kaysa? Bago lagi, gahapon pag nagipalit sa akong mga followers. Mo ba? Hinatag din si mga followers choice. Kaway nada. Paano nagaingon man ka na bay? Kabalo ba ka nga di ko ganahan makakitag bula? Uy, hala, ano man? Kabalo ba ka nga gibasted ko sa mga babae nga akong gipanguyaban? Kay tungod, ganahan sila basketballista. Kay mga gwapo daw kayo. Maong hit kay tamong mga basketballista, mga buang mo. Maong ang maayo ani. Kani. Uy, ayo bay. Tagunya, got a feeling that deep in my soul that it can lose. As I'm on my way, needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you until the end. 'Cause I'm on my way, my dad stay. Uy, pre, ano nuktok pre? Wak, dosa ko. Palunga sa. Uy, cool. Unsa man cool? May tuyo nimo. Kamo dong. Saba kay mo rasig panganta. Ay rabag kagwapo na yung tingog, lingog-ngog guys nalunggan. Taya. Mura rabag kanay sa kong tingog. Ako mo gusto nagkanta. Ang sa'yo mga ingon dong? Wala, cool. Akong ingon nga, palungon na mo, di na yung manganta. Kana ba? Kay, may nang magka sinabta na kita kay, ko'y mapungot Dokpot yun na inyo hang balay dos layo. Sige na cool, may problema. Akong bahala.
Okay, Brad. Toras tanig ka, Brad. Pwede ba mo man ay mong crush? Uy, lah, maugid. Kaos ba ikaw? Kakataon na ni mo, boss. Uy, ako bahala. Watch and learn. Hay miga, pwede mo sabay? Kinsa man ka? Wala mo ko kailan ni mo. Huwag ka kilas ako, Ako ang gani mong guardian angel. Si Guardian Angel. Kanang guardian angel, good? Kanang tig-rescue sa imo ha ba? Si Tigres kyo nga. Kahuda sa imong nawang. Wapay krimen, suspect na. Diyan na ka. Atse, wait, tinoda na biga. Meron bag kagwapa ni mo. Si kananim sa ko, dili. Tanaw lang akong face. Baby face.